Ngara kay dahon na may gulay yun. Gatan ba, gatan. Gataan ni namo maganong. Kalami. Kanungso. Kasukas sa mga dinis parat di ay. Kasa niya ang kuan eh. Gulay nga. Karon pa niya na tikman. Lami, lami rat, lami. Lami kanongs. Ay mga kanongs, maayong adlaw kaninyong tanan. Parat mo no. Pintik ng gubaon. Muha mi karon og kuan mga kanongs. Lubi-lubi. Kining lubi-lubi. Kaya mo ang gulayon, Gataan ang kanongs. gatan. Yung naka testing na mo og gulay ani mga kanongs, kining lubi-lubi, dahon sa lubi-lubi. Udlot. Kuha na ni Makmak. Diri babaw. Pero ni. Ayan na ba kanong? Nakakita na kami. Kita na may Kita na kami ng isa. Doon tayo. Ito mo ba mga kanongs? Ato ka dito. Daghan pa diri ang mga kanongs. Papao, pulot. Apa, dugto man. Bogarat, parat. Kuan. Look. Kauban na to si Makmak, si Parat, si Palulo ug si Dudo ug si Luloy. Ang mga kanong so, daghan na mo nakuha. Ito nga na ni Rat. Gulayon. Gulayon? Katilaw na kanarat. Wa. Pok. Wa pa pod. Mukaon gana. Tabsab ka. Tuon ta og kuan. Gawin. Tuon ta og kaon og kaning kuan. Tagbot. Tagbot kay mahal na ang bugas mga kanongs. Ni siya ay gatong gulayon mga kanongs. Sa tawag niyo ninyo ani mga kanongs. Ah, Lubi. please comment lang kung say tawag sa inyo. Gatan ba, gatan. Gataan ni namo mga kanongs kay wa pa mi katilaw, matilaw mi. Ah, tundaan na ron, tundaan aluyo to ah. Sobos, para to ah. Ngara kay dahon na may gulayon. Ako sa ko ang isa mga kanongs. Mga kanongs oh. Wala kayo no? Daghan na mong nakuha mga kanongs. Maroon kayo. Kay dala ni Loloy. Ah, mga kanongs, nara. Sudan dito. Maroon kayo. Puntag pa ni Udto ba? Okay, oh, let's go mga kanongs. Ato na ning kuanon. Lutoon. At aron na siya mga kanongs. Umuhi lang no. Expert kay si kuan na to, si Loloy kay nakagulay naman siya ani mga kanongs. Lami ini. Kami gusto mi magulay ani mga kanongs pero ngita pa may og ng panahon ba nga busy pa man gud pero karon nakakuan na mi. Kalugar na. Lasa daan yung murag kanang cake bitaw nga chocolate. Yan mga kanongs inad-ad. Dili ah. Siya to ngin. Crispy. Kuan na mo kuan mga kanongs kay gahi ma. Gay man yun. Buwang na. Guwang na. Ang Dahil uban malata atong ba? mga dagko. Ang kini. Di na, tamang ko ako. Dagko. Guwang. Halatan pa nato mga kanongs. May sagol guwang. Dito asra. Langit ang tana. Okay. Kanongs, tag-ang na. Kanongs, naadar kanongs. Unsa atong giluto? Sudan na mo kanong gulay na mo. Unsa man ay panganana? Tubog. Tubog. Tubog sa ato no nya, lubi-lubi man ang uban, lubi-lubi o tubog. Tubog bakno. Kanang so, dami tayo na. Katilaw na tayo ka na rat. Pa. Pa, karon tilaw ta. Pareha ta, papunta ka tilaw pero tilawan na to og lami ba gyud. Gataan pa. Lasaan ba ni nato mga kanongs? Mga kanongs. Na, jo lata-lata na gyud. Yabanin nato siya og sabaw mga kanongs kay pulihan nato og gata. Balik man kanongs. Mga kanongs, Ilargo na diri, Mak. kuan, kubusan. Anong tangado? Unsa din na? Lubi-lubi. Luta, isa. Anong nasbaw na nan? Yay, lami, yay. Gusto mo isa? Ito sa ano? Ito yan sa. Gabong isa. Mo nang gawin kuan. Yay. Kaitan. Gamay na jud tayo no. Ito siya gata mga kanongs. Kalabir. Kanako ta mga kanongs so low budget man. Bombay ra. Toy, aulo, ay nalo. Kana magtinapa mga kanongs. Nya, bitsin. Bitsin gamay. Lami niyang timpla. Kalami. Giradong. Para mga kanongs. Kalami. Isa. Ano siya pangat no? Dirido. Ang kanongs ka, merong gata. Grabe ko abot ko kanongs. Kanongs, daghang gata. Pangarag kuan mga Gatas. kanongs. Gatas ba May merong nga gata. Naggatas-gatas. Kalami. Balon na yun. Ilaw ito, Mak. Kay buta nga raw gata. Ako na. Laro din ba? Ako. Okay, okay na. Bukan sa gamay. Ako na yung makanongs. Kanongso. Ito ang gulay nga lubi-lubi. Gulay mga kanongs. Tubog. Tubog. Tugog. Balak mga kanongs ba? Tubod. Alami niya po. Tubod sa naughang sapa. Sarap. Ang kanongs, kalami. Doon. Unta mga kanongs. Ayo oy. Na, ikaw mga alami ah. Oo, lami alo, lami ginamos. Ah. Lalo. Ang ayong pang rin. Ikaw. Ikaw nagpakulit tayo. Motor ang dugay. Ang no? Hmm? Oy. Eh, kiss mo ka na kagin. Ano oy? Pugahan ba kanongs? Sinugbang pugahan ba? Di ba? Ikaw. Lalo. Ang loo. Ang loo. Ang kanang puso. Ang sarap yung mamugos. Doon. Di mo nga mukha, hindi. Ano yun? Ako na lang ubos. Ano yun, ano? Wala ko. Simulain ka ba? Ina ba? Wah, Wala ko. May ang gulay doon. sa mga gulay dai? Yung gulay. Ilan na. Ay namos oh. Na, Ikaw, ito nagigit ka. ang kapit. Wala. Daladoy, rat no? Daladoy. Daladoy. Masudan ito. Dadoy. Kasukas naman din is parat di ay. Kasa niya ang kuan eh. Gulay nga. Karon pa niya na tikman. Lami, lami rat, lami. Lami kanongs. Anong lasa? Gulay. Gulay. Anong gulay? Anong gulay, rat?